So karon mga ka-province, nang abot na gid mi sa mga kauban sa teamwork. Nakapit og sa picture sa TCH. Ug napit mi sa daot tre. Nagpicture mi og apit. Nabot mi sa tuburan, friends tuburan. Di nakapit di mga grocery og ilimno na gamay. Ug naabot din mi sa tuburan apalan. Beats. O kondisyon kay kong kauban sa pagtimpla sinugba nga baboy. Chat ati ko sa kauban nga si Rindel daan. Ataran tilaw aron unsa nga lami ang timpla ni Rindel. Ug iprasta na ni Papart ang sugbaanan og si Julius. Dugay pa yung kinahaling kay walay paraling. Kondisyon na kay si Papart sa paghaling. Ug mao na niyang biyo sa apalan tuburan. Ug wala ra diri bayad, libre ra, pero layo jud. Pamaulan jud imong lubot og biniyahe kay 3 ka oras ang biyahe gikan diri sa South Cebu, lahog Cebu City. O ganahan mo mga ligo kauban na yung mga pamilya ari na mo diri sa tuburan apalan beach. O kung mga nagtimpla na Rindel ang suwaonon si Julius nangimasa na. Ug kani nga iro wala isunod ang luto. Pero di lang kay basig madaot ano. Chat at dahil ni rin dilaan nga nagsugod na og sugba. Ug naabot na si Baliling ay gagaw ni Jisa. Ug napo sila dala nga mga isda. Ug yapas na lang og sugba. Ug i-plaster na alamisa ug ihukad nila og sugod. Kay para makakaon kay pay pamahaw. Kasi sa katuig kausar gyud mag-outing ug kauban ang mga kauban sa trabaho. Ang sugod og pangaon. Ay gutom na jud. Layo biya ang biyahe. Ug lami kayo ang ilahang kaon. Ako nagpaway lang ko kay ako'y cameraman nila. Kumukaan lang sa ko og apil kay gutom na sad kaayo.
ikuha na Julius ang pangwahilis. Ang ginang namdyo di pagpahilis. Glingaw kay sila kay tagsaraw. Magka-teamwork. Ug kano saan na po kami makabalik ug long ride layo. Tinalingawa kay nindot kayo.